DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Okay, karong mga oras sa mga kasama diri na punta sa usa ka balay nga atong naabtan nga grabe ka kusog ang DXD sa Ramin Davao. Tig paminawan gini kinsa kaning balay atong sudlon. Let's go. Okay, Mayo. Ayun! So, usas mga listener sa DXD sa Ramin Davao karon perti ka kusog sa iyang radyo before ta nakabot diri. Diri ni sa may Purok 25A sa People's Village, Maa, Ciudad sa Davao. Atong naabtan si Mr. Pangalan. Henry Rosas, Iki Barok. Napaiki barok. Basta-basta. Si Sir Henry. Pila na may edad na to, Sir Henry? Bata pa yun ko, kasi 66 pa lamang. Pila na madyo ka katuig tigpaminaw sa DXDC? Na dito pa ko sa Davao del Norte, sa among sagingan. Oh, asa David del Norte? Nagalahon ginamon ng radyo, kay Maminaw, Ikigo Salvador. DXDC, yun. Oh, katong Jigo Salvador, madrama ka na to. 1967. Sa kadugay sa mga paminaw sa DXDC sa Ramin Davao. O sabit mong ganahan nga programa sa DXDC? Sa karon, Oh. kanang sayos buntag yun, kanang balita ni Erin Limorso, kanang kauban si Ika. Ika. Kanahan yun ka Maminaw, anaw eh. Okay. Kalingaw po ng Sa ka rin mga drama karon? mangtas. Mangtas na drama. Kung kanang Sabay ka pa sa yun, mangtas. kanang Katong pag-una siguro na awit sa lilo. Awit sa lilo. Aliana! Asa ka na! Ligawas na. Awit sa lilo. Ligawas na ba? Gawas na Aliana. Walang tubig na sila. Ligawas na, ligawas na. Sa tubig nga panahon pagpaminaw nimo, kung sa may matawag na to na tabang kanimo sa DXDC. At siyempre, ang mga balita, makabaligid ko sa balita. May sayos buntag, hindi ka nang sabugto na po, kahapon po. Basta na ako sa balay, maminaw gid ko sa DXDC, laking tinuot. Laagan magyud ko, pero laagan ko sa balay, DXDC yun. Pero gaandar gari ko rin. Lagi mo yung napta ng tigusuga. So salamat gid kay Sir Henry. Now karong orasan din na nato dugayon mga kasama kay certified listener kamayo tatak Arimen. Dawata sa may kabubuton ang among mga palipay. Kanabi na nga magsaulog ta sa ika-63 nga anibersaryo. Napa man kay radyo, amo pa jud kang tagaan og bag-ong radyo. Oh, sige, kay katong naaslit ko, ito ang ginagamit. Ako na may Sir ba ni mo na? Diligency ba? Agi mo gyud gamiton. Yo. Sige, dawata sa may kabubuton. Salamat. Sunod, para doon na tayo remembrance, di kakalimot na ako, bahalag mawa ko. Basta kay kana ang atong remembrance. Oy. DXDC Souvenir Shirt. O, di apay, very good po rin sa mo. O, unsa man na, simuta ko na ba? Baguluto, pag gini. Unsa man ang luto? Chips ko magiging siya ba? Unsa man? Lechon manok. Salamat kayo. Para nindot, ang imuhang lechon manok, parisan po ginato lang. Mabugnaw nga palukong nanay soft drinks. Okay, ang say ka sa soft drinks ni Sir Henry. Daghan yun kasalamat sa DXDC sa duga-duga ng panahon nga si Dungo. Sus, natagan yun ko regalo sa DXDC. Nadaliketan yun ko diri. Okay, salamat kayo. Now, last nga higayon, Sir Henry. Unsa man imong mensahe sa 63rd anniversary sa DXD sa Ramin Davao? Una-una, akong ipanawagan na akong inahan na Tuas Bukid. Kasi naminaw po sila. Buhay pa ako mama. Tuas na Bukid ng state. Paminaw to. Paminaw po mo kay kasi marigaluhan po mo sa DXDC. Labi na karon ni kasay 63 nga nagay may barisya ko mahatag sila regalo. Daghan kay salamat sa DXDC. Ano imong mensahe sa mga 63rd anniversary? Labaw sa tanan, daghan kay salamat po sa mga personay sa Davao Si DXDC. Ginny, Jimmy, si Rajiman Pulayaw, Pulayaw, Joel Beray. Joel Bilayo, sabi na Bernard Pantalyon. Kuya, wag bunda. Salamat kayo po, Tata Henry. Mga mga kasama ng atong certified listener para sa ito ang listener of the day sa DXD sa Ramin Davao. Kasama mo sa balita ka serbisyo publiko, reaching millions and nationwide and worldwide for 70 years. Rajuman Bernard Pantalyon, Tatak RMN. DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.